DXDC RadyoMaN Report. Controversial karon ang bagong episode sa YouTube channel ni TV host, singer ug actress nga si Toni Gonzaga, human ni ini gi-feature ang usa ka adult content creator. Popular ang contents ni Toni isip usa ka platform to inspire people pinaagi sa mga inspiring stories sa iyang mga guest. Ilabi pa nga iya kini gina-connect with some Bible verses. Apan ning higayuna natingala ang pipila kung nganong usa ka porn star maoy iyang bisita. Dunay miingon nga dili kini maayo sa kabatan-unang viewers, ilabi pa nga daw normal na lang ang pornography ug sex work alang sa iyang interviewee nga si Salome Salve, ug doon na pa'y na-mention nga mga porn sites nga posibleng bisitahon sa mga curious nga kabataan. Dili usab papili ang supporters sa Toni Talks host ug gipasabot pa sa ubang netizens nga ang punto ni Toni sa pag-ere sa maong istorya mao ang pag-promote sa good parenting. Tungod kung lantawon, nag-ugat ang maong storya ni Salome sa negative environment nga iyang gidak-an, claiming that she grew up with narcissistic family. Gani tungod sa maong show, naabli ang salabutan sa kadaghanan nga dili angay hukmanaw sa katawo base sa iyang ginabuhat. Tungod ang tanan, tunagyoy ugat. So mga kasama, kanunay tang hinumduman ilabi na sa mga ginikanan to break the negative cycle. Sa ingon, sa panimalay pa lang, bation na sa mga anak ang gugma o pag-amuma. Alang sa DXDC Entertainment News, RadyoMaN, Juna, Sombito, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.